Ay sir, may hapon. Sir, pwede mo tanaw sa hinahitabo, Dani? Baka? Kumusta man ang baka? Nati. Kanang gamatoy? Ang driver sa motor? Kumusta man siya sir? Asa yung motor gidriban? Kani? So mao ni siya mga kamisor, motor nga gidriban no, adunay plate number nga hala nakumi gid. 485 KOE mga kamisor, usa ka Honda TMX mga kamisor. Nitabok ang baka sir. Asa gikan ang baka sir dito? Ayun. Ano yung pangalan sir? Pangalan nimo? Di mo paglabay na mo. Ay may paglabay ninyo mo, yung pagkita ka mo natawag. Oo, akong pagumangkon. Di mo pagumangkon ang nagtawag. Ano yung pangalan sir? Siya na ikuan na. Oh. Siya may Ano nawag. yung pangalan niya? Yoyong Rosales. Yoyong Rosales. Taga-Taguluan mo? San Vicente. San Vicente. Ayun. So mga kamis, atong pagsusalamat kay sir. Atong pagsutaan mga kamis or ang driver. Mga kamis or nanita kilid mga kamis or no kay jukuan siya ang driver sa maong motor. Nga kaluoy taon kay mga kamis or nabangga tungod sa baka lagi mga kamis or no gabutyag nganing labang mga kamis or. Asan yung dapat takitan si sir nalabay sa dalan sir? Okay, tubulan niya baka natin, tabok pong natin, yan boy pagkuan niya ba? Mo'y pagsaka niya din nino, nakahunat. Tabok-tabok bako. Ato mga kamiso, tabok-tabok baka mga kamiso. Kanang nati, kanang gamatoy. Kani. Ayun, so mauna siya mga kamisor no. And then ay concerned citizen mga kamisor nga nakakita lagi sa maong panghitabo mga kamisor. Then mo to dali silang ni-responde. Nakatindog ni ditso ang driver sir. Wala kay nalabay man. Nalabay siya, nabili niya motor. Oo. Ayun. Sir, saan pangalan, sir? Yoyong Rosales. Yoyong Rosales. Familiar, makiyang naong ni sir. Naka-exon ng MDRR, sir, no? No, kabulig. Ayun. So, sir, saan nitabuan ni sir? Pag kita ninyo? Dito migikan. Ako naguna. Tapos sa layo pa, nakita na ako ang baka. Kani sila, gapanabok. So, ni minor na ko. So, naman na siya sa akong likod. Pag minor na ako, ni-overtake siya sa likod. Wala siya kita sa gamay nga baka nga, nativa. Pag overtake niya karon, igo, nagsapon sila sa baka din sa kuha na. Dani ito nga, sir. Dani ito nga Dini part. sa second lane. So, ayun. Pagkita niyo, sir, nalagpot yun. Sir. Nakakuha niya sila. Impact yun siya. Na-impact yun siya sa baka. So, first, sa inyong nagkita, asa piti ang samad? Sa yung agtang aping. Suka naman daw siya dugo. Nagsuka siya dugo. Mano yung motor, sir, no? Guba, gid ang kuhan. Ini mga baka din mo kay kani mga timan. Nagimurag wala mag hikot po sir. Mao ni mga kamisor na hitabo sa motor no na nabuslot gyud ang headlight, nabuak. Dali na siya dala pod mga kamisor sa mga personahe sa MDRR mo Taguluan. Dali silang ni-responde ug ilan ang gisakay mga kamisor sa ilang ambulance. Asa niyo siya dalon sir? St. Paul? Ayan mga kamisor, nakapo dito mga kamisor. Ang driver taon mga kamisor. Luoy po kay taon si sir. Ayan man siya mga kamisor. So una mga kamisor nang dalon sa St. Paul. And then magulat lang din sila sa suggestion mga kamisor no sa ang mga doktor dadto. So nasi pangus mga kamisor no sa iyang agtang part o sa iyang kilid sa kilay mga kamisor. Yung yan tatay. Ayun. Ayun. Ay, sige, okay lang sir. Sir Leo, naggikan pa trabaho Sir Leo? Gikan pa ka nagtrabaho? Ako nagtrabaho dahil sir. Hindi nagtawag. Ano bisa? Oh. Wala pa mo panggikuan ani. Mama sa makipara mo. Antipara ni sir. Kailan ka balaka ni mo motor sir kay i-secure ni siya mga personahe? Gikan pa ang trabaho sir. Gikan pa ang trabaho. Wala ma'am. Kuan po. Sige na. Dito mo siya. Dani din mo. Ari ka gikan sir. Sir? Kung malay iba, manas unahan na ibog na.
Ari kagikan sir dito kagikan side. Muli nung tapos balik. At taga sir ka sir? Singlot. Kasinglot. Silingan may gagaw diri kay mano. Ah, silingan mo. Wala nang taka. Wala ka bantay sa baka. Wala lagi na. Wala ka bantay sa baka. Nakaya sundan nga truck. Ah, mo na wala ka bantay. Bantay. So far sir, gawa sa imong samad sa imong ulo. Sa pa man imong sakit nga gibati karon? Sa wala. Nalabay ka sir? Kuan yun. Hamli kagikan sir? Mo sama lang. Dari, wala sakit dari. Andi ni ramampi. Ayan ka. Sumoto siya mga kamisor no giatiman pa pud siya mga kamisor. Sa to mga personahe sa MDRR Taguluan, mga kamisor kay dali po silang ni-responde mga kamisor kay doon lagi kataho mga kamisor no nga usa ka motorsiklo maning simplang tungod kay na nabanggaan ang usa ka baka no kay doon na siya nasundan nga truck mga kamisor mala ni Sir Leo mga kamisor karong driver. Ito pong ipangutan mga kamisor kaning si Sir Rosales mga kamisor. Sir, doon ako no may nasundan nga truck. Dump truck manang naguna dump truck. Tapos tapos kini ang motor. Ang dump truck nagminor na po, nagminor po ko ang kining ni motor kay wala man siya kabantay sa mga baka kay sampungan man yung overtake pag overtake niya dito sila nag-impact sila sa tunga. Yun po. Di ba po kagaila ni sir kasinglot mo daw siya mauli. Itawagan na ako ang barangay. Lagi. Pamilya. Oo. Salamat. Ay, salamat kay Sir Rosales. Ay mga kamisyon ng sukuan po ning ihang motor mga kamisyon gitawagan na po ni Sir Rosales ang kapamilya no ug ang barangay Kasinglot may tungod sa nahitabo kay Sir Leo mga kamisyon no Sir Leo Bisinelia mga kamisyon no anaada ni siya nga lisensya mga kamisyon kay tagahampason ni siya pero na siya karon nagpuyo mga kamisyon dani sa barangay Kasinglot mga kamisyon. Ay, ganito apa min tulo na. Ay, murag na punta na. Kani taga sa bilag pakpak na ko. So man siya mga kamisyon. No, ang ato ang mga personahe sa MDRR mo Taguluan daling miresponde sa maong insidente. O mga kamisyon man panawagan na to mga kamisyon no. Kung doon na pud mo ibuhi nga mga hayop kung mahimo labi na duol sa highway nga kuan lang unta i-secure pod o i-safety mga kamisor. Ayun. So mo ni siya mga kamisor ang motor ni sir. So panawagan pod sa mga pamilya o kabana yan nga nada ni karon si sir nani sa may Malaiba no. Unahan na ni bugna na ni mga kamisor na bugna bridge. So but the last worries mga kamisor kay giatiman na si Sir Leo o sa itong mga personalized MDRR mo Taguluan. Ilan nang i-apply na first aid o pagadalo na nila karon sa St. Paul o mag-agad na po dayon sa i-suggest ani sa mga doktor dito sa may St. Paul. Ayun mga kamisyon. So pauli nang to sa Sir Leo mga kamisyon na mamayahang giingon pauli na siya. Kurbadahon magudi ni mga kamisor o kurbadahon niya padulog ba din pasaka din nga side nani siya mga kamisor ang ayang purma mga kamisor o mauto siya mga kamisor no puro mga baka dito mga kamisor ito mga baka ayun so but kuan mga kamisor no, kaluyan sa Ginoo kaluyan po taon mga kamisor nga di ra ka inana ka grabe ang impact kay Sir Leo sa pagbangga niya sa kabakan. Salamat po sa Ginoo mga kamisor kay napoy mga concerned citizen kasama ni Sir Rosales mga kamisor kanihang kauban po niyang uyuan no nga ning dali pong ning responde o dali po nga ning tawag og mga rescuer na to mga kamisor. So sir, isip po siya ka-concerned citizen no nga ning nakasaksi gyud sa maong panghitabo. Basta doon na po kay panawagan sir labi na sa mga gabuhi ug hayop no labi na doon sa highway. Mas maayo bitaw kay national highway man ang atong mga baka atong tang ikural. Dili man ato iigot aton lang ikural kay kadua na ako ni nakasaksi nga ay nabanggaan din ni kuan baka mo inundan. Asa po nimo gikan sir?
kan mamigbukid no ni dini namin niagi ni shortcut mi dinhi sa kuan alai paingon malaiba. Sa iwigo gyud no. Nagsulod niya to na disgrasya nga motor. Salamat kayo Sir Rosales. Meron na yung uyan mga kamisyon. Pero nag-helmet ni si sir. Wala ma'am. Wala ba? Wala nag-helmet. Wala helmet si sir. Wala siya nag-helmet po. Munang nakuhan po na puruhan po ng ulo. Asa siya nakuhan siya danang na tubig? Kanay basa. Mo ni siya mga kamisor. Dani siya mga kamisor kaning naibasa dani mga kamisor. Dani pa siya mga kamisor. Dani siya mga kamisor no. Naaga ni inagian mga kamisor sa kuan mga kamisor kaning pagkabagnos medyo layo-layo po din siya mga kamisor tara gikan dani mga kamisor dani no ang iyang pagkabagnos dana mga kamisor tara yang pagkabagnos mga kamisor dani pa gyud medyo kuan gyud siya mga kamisor no layo-layo gyud pud uga gibagnosan mga kamisor kaluyan gyud sa Ginoo kay wala siya nabangga sa katong truck nga ilahang nasundan. Mo po na siya mga kamisor. Sige sir, salamat guys sir. Ayan mga kamisor. Kani ang motor na ni sir, bilhin na ni. Alto. Siya motor mga kamisor. So mga kamisor, manakaroon na tong update mga kamisor no. Sa nahitabo nga disgrasya dani sa may sitio Malaiba no. Sitio Malaiba. Barangay Tumulan na Misamis Oriental. So far mga kamisor no gikabutyag nga ibilin ni siya mga kamisor dani kay kwaon ra ni pod sa ihang kabanay. Ay lakaw na tong concerned citizen mga kamisor. Ay, nitabok na po ng baka mga kamisor. Ayun, delikado din mga kamisor. Kaya mga baka sigtabok-tabok. Muna magbantay po mga kamisor. Kaya dali magod sila muli. Magini sila no. Kung asan ni sila mabali kanilahang balipuyanan po. Muna magamping din mga kamisor. So mga kamisor, kaya lamang si Mr. Junior Luam sa Miso Radio, mo balita mo alagad mulingaw. Mga kamisor, no? Dalo na ni siya, si Sir sa St. Paul. Kauban pod ang mga personahe sa MDRRMO Taguluan. Ayun mga kamisor, no, nga gidala na mga kamisor dito sa personahe sa MDRRMO. Ito mga kamisor sa kaning area mga kamisor nga doon na po yung mga motor para po nga ma-safety mga kamisor kay aron nga ma-sure mga kamisor ba nga wala po daw ay mahilabot po mga kamisor sa mga motorsiklo. Ayun, so salamat po mga kamisor no, sa paspas nga pagresponde sa mga personahe sa MDRRMO Taguluan mga kamisor no. Kani sila mga kamisor mga rescuers mga kamisor sa lungsod sa Taguluan mga kamisor nga pag naay mga insidente mga aksidente mga kamisor no, dali ginipod ni sila nga ga-responde o gadalon po sa balitang balanan ang mga kabiktima mga kamisor sa mga aksidente.